Ang mahilmig yung Erwin tan. Hi guys, welcome to my vlog. Ako yung nagkameraman. Palagi kong subscribe sa mong YouTube channel yay. Karang Sirok TV. Mo na yung kwan guys. Narami challenge ninyo guys. Pakita sa dibuhatan. With Humayan Racing Challenge. Mga na mo guys ha. Palagi kong challenge ninyo guys. Huwag kisa kita kanan. Ang finish line guys. Dito rin kato na lubbi. Mga tignilasan guys ha. Mga na tignilasan na to guys sila guys ha. Wait, interview. Kali diri taon na guys oh. Diri taon na. Boss! Gito yung ako rin-enter na yung mga racing ron kay para lingaw sa mga barkada. Sunod, guys! Gito yung ako nag-enter sa racing ron kay para malipay-lipay sa ba? Nice one! Kani guys! Kani! Minter ko karon kay para na ko'y pangana. Ako nag-enter ko karon malingaw akong mga barkada sa ba. Minter ko karon kay para lingaw sa mi ba niya, malipay niya. Palihog lang kog kanang subscribe sa among video. Next one. Guys, ay mo kalimot kaya palit mo. Subscribe sa YouTube channel guys. Nari may dire ka guys. Daghan kayo may dire guys. Oh no, may kabok. Pwede kong subscribe guys. Pwede kong support na nyo guys ha. Okay, bye. And ready to racing guys. Stop.